Davao City Mayor Rodrigo Duterte willing makighinabi sa BIFF na nawagan nga hununguna ang pagpamumba sa Mindanao. Sila Kapuyan sa report. Davao City Mayor Rodrigo Duterte nibutyag nga andam siyang maminaw sa mga concern sa grupo sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kung BIFF kung makigistorya ang grupo kaniya. Sa iyang TV program nga gikan sa masa para sa masa kagahapon nga imbes nga sibilyan ang maapektuhan sa panagbangi, giingna niini ang grupo nga sa militar na lang makig-away aron dili na maapil ang publiko. Ang apilan ni Duterte ni gawas human sa pagpamumba sa bus unit sa Rural Transit Mindanao Incorporated ni adtong Desyembre 9 sa Barangay Dulugon, Maramag, Bukidnon, diin na po ka mga pasahero sa bus ang namatay samtang laing 42 ka mga tao ang naangol. Bisan pa man ugwa direktang giakusahan ni Duterte ang mga miyembro sa BIFF kalabot sa pagpamumba, matud niya nga mga terorista ang nagpaluyo sa atake. Si Duterte nihangyo sa grupong BIFF nga muhunong na o kung buot makig-istorya ang grupo kaniya andam siyang maminaw. Sigun sa mayor nga wala niya gisalikway ang posibilidad nga ang insidente sa Bukidnon posibleng mahitabo sab sa syudad sa Davao ug usa sa mga pamaagi aron mapugnan ang maong krimen mao ang pagka-maigmaton sa kapulisan ug sa militar. Leia Kapuyan, Sunstar, Pilipinas.